Mga minahal ko mga igsuon, mga binati ko na Kristo, akong hinigugma nga mga parokyano katawhan sa Dios ning atong hamili nga lungsod. Maayong hapon kaninyong tanan. Karong adlaw, formal na nato nga gisugdan ang bag-ong yugto diha sa kalendaryo sa atong simbahan. Misulod na kita sa panahon sa Kwaresma. Nga seremonyas nga diin ang tibuok simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan maghimo niini karon ang pagpamutang og abo sa atong mga agtang. Tingali daghan ang mga mangutana. Labi na mga millennials, mga batanon kay allergic og abo. Himian manggod sila, no. Dito po sa katedral na inigbutang og abo, inigbutang pag hinulsol og tuo sa ebanghelyo, ingon tong batanon murag college student siguro tog iyong. Yung mga itubag ron sa mga batanon. Para nila himi ng butangan tag abo. Unya ako kay umutang kog abo kay dakon man jud, tason. Labi nag-upaw sugo diri sa Alimpo hangtod diri sa ibabaw sa kilay no nang kas og abo jud og ako'y mamutag abo. Kay dagko gyud kay kausar go na sa usang tuig pagpahinumdom nato. Pero nganong abo man ug unsa may significance sa abo diha sa kasaysayan ug tradisyon sa simbahan. Piskay untag ibutang ka ng sisuning pag noodles no kay lami ra kanon ini gatagak ani lami usapon o di ba kamay nga kinugay napay tibuok nga maapil. Pero abo pagyod nga himi na usahay sa gulan pagyog taig iring noong magkalisod no. Unsa may simbolismo sa abo sa karaang panahon aron nato masayran. Ashes symbolize three important things since the ancient times. Primero, ashes are symbols of transiency. Di ba makadungog matag word sa English nga transient? Transient man ko, Father. Sa may buti pasabot og transient. Moabang ra ko sa kabuan kay transient ra ko. Dili ka permanente diha. Di ka mo gamot anang lugara. Di ka mo lungtad anang dapita hangtod sa katapusan. Transient, ephemeral, transitory, lumalabay. Kita mo ng abo, tawa ng abo, nay abo ani, inigkay ba ana sa hangin, inighuros ana sa hangin, kanang daubanan bitaw nato og init, nya nay hangin nga mohuros. Iniglupad sa abo, wa ka kahibaw asa na to paingon. Tuwa tingalihing dong sa imong gater, tuwa hingtukong sa imong kaang sa buwak, tuwa hingdong sa imong ilong nga nahimong kugmo, tuwa hingdong sa ibabaw sa kahanginan. Wa na ka kahibaw sa padong. Ingana pod ang kinabuhi nato. Ang abo nagpahinumdom nato nga we are all transients in this world. Uwa dyan mo gayoy bisan kinsa nga mo gamot nato ni ining kinabuhian. Kunaw na Aragon, mga 1940s, mga 1930s, kana mga tao, mga tiguang nga karon gipanglubong, mga patanglawas nga gilubong sa minteryo, sa Sambag ug sa Abaka, mo nay nanimba dinhi. Maunay presidente sa Sentro Katoliko. Maunay mga presidente sa kapilya. Maunay mga lumilihok sa simbahan. Maunay mga alagad sa gobyerno. Karon, gigrahi na sila sa minteryo. So mga year 2090, year 3000, kitang tanan ani, kasagaran, jamuna. Mulabay rata ani kinabuhia ug wa jamoy mugamot nato. Ako nga kura paruko pila ka tuig kang karon adto na pugo sa minteryo namo mga pari. Maparis priest man ta, mamayor man ta, maobispo man ta, masanto papa man ta, we are all transients in this world. Samag abo. ug usara ka titulo ang magpabili nato nga wa nato eskwelahe.
Wa na to gam-i og thesis. RIP. Maura dyan ay titulo nga makapapatas natong tanan. Requiescat in pace. Lumalabay. Mao bitaw sa una sa karaang simbahan, inigbutang Latin pamantutanan kaniadto misa o mga seremonyas, inigbutang sa pari sa abo sa agtang sa mga tao, moingon ang pari sa pinulungang Latin, memento homo quia pulvis est, it in pulverem reverterem. Yung Father sa may buti pasabot ana, para wakwak raman siguro na kay Latin man, no? Remember man that you are dust, and to dust thou shall return. Kanang word nga pulvis. Kanang Latin word nga pulvis, ang gipasabot ana pino or dugmok. Mo bitaw nang dihakwaan ang word nga pulbos. Kanang ibutang at itong nao nga daghang buho-buho o daghang ng mga kanal-kanal. Pulvis, pulvos. Na may word nga pulburon. Kanang kanon na to nga manapot, anang ato alingag-ngag. Gikan na sa word nga pulvis, pino or dugmok. Pino man ang pulburon. Napoy word nga pulbura, kanang mubuto, pino man na. Pulvis, pino or dugmok. Mapino gyuta, madugmok gyuta. Tung kay mubali kita sa abo, nga diin kita kuhaa o himoa. Ikaduha, ashes are symbols of purification and cleansing. Ug mutanaw mog abo, ng mga abo sa atong bahay, sa atong dapog. Himi man tanawon ning abo, di ba? Himi, bulingit, bulingon. Pero kay baw mo sa scientific study, ang abo is one of the purest elements in the world. Gikan guna sa usa ka proseso sa pagsunog. Mao nay gitawag og residue sa unsay combustible material, kahoy, uling ug unsa pa, gikan na og gainit nga kayo. Hinlo ang abo. Buto kay numdum mo kita mga tiguwang na ani, tiguwang na mapuko kamo pong kinatiguwangan na. Kay numdum mo sa una og padong og pista, sa may buhaton og simana sa wapay pistas balilihan. Ipada na to ng mga kaldero, mga kon atong sapa. Padadaan tag-abo o padadaan tag kanang tinibtib nga kanang nay kinalibaan bitaw ng lubot o kanang nay lubi. Magsige kag banggod og abo sa imong kaldero aron masinaw kay lungagan inigpista. Kana inig humag kasinaw sa kaldero makabantay kang po na day kabuk buslot og di na magamit. Makahinlo ning abo. Bisan ng mga manok, kabantay mo ng mga manok, mukalit nagkapakapaan ang daubanan. Na murag manikse, kabantay mo ana. Pag hinlo mo na sa ilang bahibo, abo na ilang gamiton. Tingali mo kabantay ana mga batanon, matmauna. Itambaw gani nagsamad aron mutangon kani adto. Hinlo ang abo. Mao nga sa samang paagi kita usab gitawag sa paghinlo sa atong kaugalingon sa tanang mga buling sa sangan ni anato. Mao bitong atong gibutang na dinhi no na ay mga 7 capital sins diha no gibutang sa atong mga youth. Pagpahinumdom nato sa kasagarang mga sa nga kanunay natong mabuhat kada adlaw. Mao man ni mga sa tao na diha gitawag og pride, the mother of all sins. Garbo. Na diha ang gitawag og envy, kasina o kasuya sa kalampusan sa ubang mga tao. Na diha ang lust, kauwag o kalawasnon nga kailibgon. Na diha ang gitawag og gluttony, kanang pagpalabig kaon. Po daghamang masadyo pa ni mangumpisal. Nay daghang mangumpisal nga mukumpisal og bless me Father for I have sinned. I've committed the sin of gluttony. Nga mangutahan na atang pare og ganong nakasa man kay gluttony, mayon dito nga diha may tapos Father, silingan na yung kaon ko. Diha na po'y bunyag yung kaon ko. O diha po'y reunion paghapon nakakaon po ko. Actually di na gluttony. Ang tawag ana pangijawat, no. Kisa po kay di mangijawat, no. Sag ako malipay kung daghang mga imbitar sa kumbinto aron makabunto tag budget.
Di na kinahanglang ikumpisal, di man na saha ng manukos kag daghan ong tapos kay nangijawat man ta. Ang gluttony kanang mukha mo nato matagkaron og unya. Ug sa pagbutang og abo sa atong mga agtang gipahinumduman kita nga naa day tayo ngang hinluan sa atong kaugalingon. Isip pare, isip katawhan sa Dios. Karon, og naa kay favorite food, naa kay favorite dress, naa kay favorite flower, naa kay favorite brand sa cellphone. Piskay pong mamalandong takaron, what could be your favorite sin? Sama kay saha nga kanunay natong buhaton.